Patay sa sunog ang 26 anyos nga dalaga sa barangay Paho, Tacbayan sa Lapu-Lapu. Inahan gipukaw pa sa iyang anak nga nakalas. Dihang gisugda na paglamoy sa kayo ang ilang balay. Gawa sa mga paso nga naangkon sa inahan, nangulusab kini human miambak sa ikaduhang andana diin mahimutang ang ilang lawak. Sayra nato ang detalye pinaagi ni ining report. Kini na lang ang nahabilin sa extension sa panimay nga gipuy-an nila ni Mikasha Teresita Ibanez, 60 anyos, ug sa iyang anak nga si Cherubim Ibanez, 26 anyos, sulod sa ilang compound sa sitio Sangi sa Barangay Paho. Nagpadayon pa ang pagpanglimpyo sa nasunog nga bahin sa gipuy-an sa inahan ug anak. Nahinabi ni Fire Officer 2 Jeffrey Herodias, Fire Arson Investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, si Mikasha Teresita nga misaysay nga ang iyang anak pa nga si Cherubim ang nagpukaw kaniya. Ingon sa gahapon, sir, nga ang iyahang anak mismo ang nagpukaw sa iyaha. Okay. Nga mana ay sunog. Aso na kayo. Midugang si Herodias, giingong milahos sa pagdagan ang inahan sa biktima ug milahos og ambak gikan sa ikaduhang andana nga may gihabugon nga unom ngadto sa 7 ka tiil. Sa ilang investigasyon, nasayran sa kabumbiruhan nga aso na kaayo ang palibot ug posibleng wa na makiti ang agianan tungod kay ang kayo nagsugod sa hagdanan. Mura siguro nga murag naratol na siya siguro. Murag ni tabon na lang siguro siya actually sa iyang forma gahapon murag na siya gigakos. Samtang gihulagway sa uyuan ni Cherubim nga gisiguro nila ang paggawa sa ilang apuhan ug ang mga bata dihang miulbo ang sunog. Niadtong higayuna, nagduha-duha sila kung nakauli na ba sa ilang panimay si Cherubim o wala na tungod kay dili man sila mupauli sa ilang panimay usahay. Nini sa bombero dia firefighter so wala sus pag kuan na ron pag bali na sa mga gamit ba kanang hardeflex mga bungbong naaman siya confirm. Si Mikasha gidala sa tambalanan human maangol. Samtang matod ni Roxanne Pulgo, Social Welfare Officer sa City Social Welfare and Development, nga dili nila pasagdan ang mga biktima kay aduna may ihatag nga shelter, hospital ug burial assistance kanila. Upon assessment yun na siya, sir. So, dili yun mi makadivulge o pila ang mahatag sa city. But rest assured na almost everything ma-shoulder good sa city. Uban ni Marlon Melgazo, ug Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.